Okay, mayong buntag kaniyong tanan, anasad kita ring tulumanon, joke time. Alas 9 ingat to sa alas 9:30 sa buntag. Adlawng Lunes karon. Magania kita karon, ani ay usa ka joke time gipadala ni Jundil Gusila diya sa Tudila, Kalmante, Tudila, Kamuti, Cebu. Ang title sa iyang joke time, Dumanhog. Okay, atong hatagan o kinabuhi ang iyang sulat, ang iyang joke time ni Jundil Gusila. Si Roman og ang insik nag-inom dito sa siyudad og sangkang nanguli na sila karte ng hubugan ni Roman og gidala sa insik ngadto padong sa Dumanhog. Atong sundan ang insik og si Roman nga nag-atang na og diha na sa terminal sa para Dumanhog. Dumanhog mo diya, dumanhog. Oy, sakay mi, oy, kami Roman. Oh, dumanhog. Sakay mi duman, oy. Mutsakay mo. Duha mi kabuok. Duha mo, oy, kapyot na lang mo kay puno naman. Sige, kapyot lang ta duman, oy. Oh, gunit kin mo maayo ha. Gunita. Gunit ka mo. Kay tingali ka mo mahog. Duman, kapyot. Hubog man ang imo kauban. Hubog lagi, hubog. Pagunita ka na, sik. Gunit duman, gunit kapyot lang ta. Gunit sik. Sige. Sige. Oh, sige, dumanhog. Oh, larga na ta, larga. Pada. Uy, unsa may padasik nga wa pa may dumanhog? Pada dumanhog. Dumanhog na. Wa pa lagi kalayo mao pakipagkuan nato. Naunsa ka ba ikaw ra may pada diha nga wa pa may dumanhog? Pada lagi dumanhog na. Dumanhog na. Layo pasik ang dumanhog. Ayaw pag hinubog diha. Itadak ta manino batalon insika ka. Tolao dumanhog na. Ha? O si Roman nahog? Uy, nagtuo man ko nga dumanhog na. Si Roman nahog. Patay dumanhog na. Unsa ba di ay sik? Patay si Roman nahog. Balik. Di na balik, oy. Dumanhog na. Patay Roman, patay. Patay si Roman. Nagkapyot man si Roman. Ingon si dumanhog. Sus, si Roman manday na hog, abi og dumanhog na. So ko ang driver kay dumanhog na. Dumanhog na layo pa man. Ako. Bungot sa ukok. Laing sulat o laing tampo ni Giovanni Francisco, joke time. Giovanni Francisco diya sa Puerto Bilio, Tudela, Kamuti, Cebu. Mayang buntag kanimo Dodong. Kumusta mga atong panginabuhi diya? Sige na ba og kahalin ang imong rambutan og kanang saingan ang gitawag og mga lansones, grapes daw, lansones og rambutan. Usog ning rambutan ni Giovanni kay tamis kaayo. Diagoy usa ka rambutan na hurot og kutkut sa mga humigas kay perting tamisa. Diagoy usa ka kilo nga grapes. Tunga lang sa kilo na hibilin. Kay gihurot og kaon sa kanang hulmigas.
perting daghana hulmigas. Tamis kayo ang kuan. Lansones Zubani. Ani atong sugdan ang iyang joke time. Ang title ini Nagdula og Kasing. Naunsa ka naman sad anak? Nyaway man kong tatay nay. Naman sad unsa naman po hinungdan? Iya magkupaubanon nay. Ganto magduwa ko no kasing. Unya, wa di ka mo duwa ngadto. Wala oy. Iingon kong tatay nga una lang ang tutay. Aman imo mong panahon mo tatay. Ako giinan una lang ang tutay kay mananggot pa ko. Sos ni malasa sa anak. Maumanhin mananggot ang tatay magduwag kasing. Mooy magdaghan. Agoy. Bungot sa ukok. Og shout out diha ni Jericho Montes og ni Hanipi Montes diha sa Calmante Tudilat, Camotes, Cebu. Bago pa nag-birthday ang ilang kamanghurang anak, perting daghana litson. Niya da say mga bisita na distancing lang kayo kay nagmas man sila. Samtang nangaon og litson nagmas na puno ang baba kay naa may mas sa baba. Daghan kayong litson, wa mahurot. Yapod-apod na lang sa silingan kadtong wa mutunga sa maong birthday. 1 year old na ang anak ni Hanipi, ang kamanghuran. Si Baby Shark. Dili pa hingkod nga iho, Baby Shark. O karon may gala, daghang salamat sa inyong pagtan-aw ug pagpaminaw ning tulumanon Joke Time. Dinhan lang kikita kutob. Mayong buntag kaniyong tanan. Sunod na sad higayon sa maong takna. Babay kaniyong tanan, nagdagan salamat sa inyong pagtanaw ug pagpaminaw. Ayaw pagkalimot pag-subscribe sa maong channel ni Martinez Ruel. Ay click lang ang button. I-click lang ninyo ang subscribe. Unya notification bell. Nya like dayon. Okay, daghang salamat may gala og mayong buntag kaniyong tanan. Bye-bye.